Do you love me? Do you need me? Kadungog mo ato. Sabot ato, alas 5 na. So, wala gyapon ko naman nag-edit. Nagulat po ako sa mga classmate. Sabi ko sa office. Nag-research sila. So, tiwasan sana ako din. Heyo! Mga ilong appreciate! Let's go! Human na jud ko bay. Human ako mga ilong stores. Human akong edit. Human akong edit. Tanawa, nag-export na. Dugay kay mo export. Munaog na ko kay nagulat na sila Brits dito sa kukas baba. Basta kita sa munaog ako. So karon kay nanami diri sa baba, nag-export gyapon siya na human buang. Oh, dugay kay mo export oh. Lagot kay lakaw ni. Oh, tarawa na. Nagsige nagulat sila Brits ito, suko na to sila sa kuwa ba kay dugay kay kumunaog. So kana gamay na lang jud siya. Gamay na lang jud kayo. Ganang ana lang isa na lang kaambak. Let's go, ambak na ta kayo. Gamay na lang jud siya kayo, promise sanawa. Oh. Oh. Gamay na lang. Gamay na lang jud. Bidaw. I-record na to siya. Pil lang ako mga 20 seconds ni bay. 20 seconds siguro na. So, wait, ay wala pa ako kay hap bay, humana. Wow, appreciate. Oh. Mana jud bay? Oh, mission completed. Yon, mana jud kog edit ato na ako sila Brits. Asa ko sila karon bay? Tara de sila Dan. Tara na Dan. Nara de sila diri oh. Tara manglakaw na ta bay. Excited na kay ko bay. No mana jud atong video no. Pinaspasay lagi nga edit lagi bay. Edit mo nga. Let's go. Pound out na po si Jex Trio. Pound out yung buhangan eh, oh. Kanay. Nanay yun dito rin. Kompleto na may padulong na may dito sa New City Hall. Kauban ako dito ako mga classmates, mga tisoy kayo ba eh. So, manakay may kay, ay dili may manakay, kay mapadungag na po sila. Balo na eh. Mamakta sa may padulong dito New City Hall. Asa, yatot sila ko sila. Ha? Friends! Ano man? Saba kasi sila dili bay target. Atong badyak. So karon nakasakay na jud men. Nindot kay mo gisakyan bay kini suga. Nindot kay mo ano bay kay. Diningit-ngit. So padulong dito karon traffic. Traffic dito siguro karon bay kay traffic na kayo. Yung gusto kayo mo dagan mo gisakyan oh. Ayun nakatukbo niyo nakalay jud kayo. Yung stingy. Si Dan no. Darling of Stacy. Oh, ano day, mao din ang mao ni ako ngunsa kanang model ako sa mga ano guys, kana mga practice ako mga photo ba. Kablo mo. Ako nga riyo sir. Ayaw dun. Ay, ma-demonetize ko na kayo, boy. Ate ka naman to. So daghan pud siguro kay I'm your only true friend man to. So, ano, kita-kisa natin dito sa New City Hall. Dili ako doon ako storage akong battery kay para sa Hoy, kisa baka kana. Hoy. Yes! Oh, batsa pa kailo. Baba na tayo. Dela ko to, traffic kayo. Oh, dito na. Traffic na kayo, Tagom. Let's go. Lakad na tayo dahil. Matagal ka kutin. Ang ano ba, ang kanang traffic lights diriya sa tago mo. Kabalo na mo, isa na ka mo color. Magbalik-balik ang yelo, maglahan ang yelo. Wow, guwapa kayo. Kita kasi dito lagi sapa kami real, let's go. Tanawa ang traffic light sa tago mo, isa ra ka bo color. Tanawa na, isa ra ka bo color oh. Oo, mauna, tanawa. Di ba? Power ng tago. Sa dong. Naday. Masaingon sa pulis. Sa dong. So karon no, kita nyo diri karon, nakita ninyo, wala mo kakita, wala pa may kanaog. Buang. Wala ta nga manaog sa may kay. Yeah. So ginawa no. At dumating na rin kami. Hoy! Nandun yung midri, ano? Pag ko rin yung minangabot, so di rin paspasay, di na ganay, bay. Vloggan ako, bay. Huwag pa masahe, bay. Dili, joke lang, masahe. Ay, turaw, mauno.
Pero mo signature spray. Eh, ako nang hirang giniari ko parehimon. Ya, dara ako ay. Tingko lang ito na. Ha? Tingko lang ito na. Tinta. Tingko lang ito na ro. Kailangan bayad sa kubay. Ano boss? Deal ka naman dito. So, nanami diri karon sa New City Hall, daghan kayog lights. Oh. wala pa kay dagan ano ba, dili pa kay dagan ng tao diri karon kay mo gani, time check is daw alas 6 na bay. Tapos nag-chat na ko mga amigo kay gusto daw sila makig-meet. Mag-meet do gani mi diri karon. Sorry me. Nan ako diri. So, Sorry me ba? ano mag-out sa data kay kanang basig What's up boss? ano kanang 86%, 1 hour and 19 minutes na lang ato ang video coverage diriya nga pagpa-picture pa yung mga buang. So, update na tamo si Maitabo diriya. Let's go mga ilo. Let's go. Hindi gani. So, murag na dyan ko to ba? Kana ko'y auban diriya ang vlogger karon no? Awa ra gyud no? Kuya, lahir ra gyud pa sa vlogger ba? Talawa ra set up. Nara po diriya si Josh. Oh, nara si Josh diriya. Pasal sila mama mo eh. Ha? Nara pa sila mama. Ha? Nara pa sila mama. Gago, ali ka gikan. Iya kagantay ro. Gikan pa nagsilahan. Ako gikan pa nagsilahan. Ay, nakikay. Gikan nagsilahan no. So, magpabuang mi diriya karon sa City Hall kay. Mga buang ba yami? Ha? Bila ko dili ko madungog diri. Saba kayo mong likod. Diba ito siguro may dito niya. Try lang na ito ah. May sampay namin ang buwang. Let's go. So, mauna ni siya. Mauna ni, bisag na concert diriya karon baligya gyapon. Pero good. Dara oh. Mauna akong ipalit siya by Pixie Lights. Wala pala itong kuhan. Gamiton ako sa photography. Battery. Wala. So, Mananado na ba? sige, tanong-tanong sa tadriya kay kanang mga power, kanang mga kauban rin ron. Let's go. So, nakapalit ako battery para itong ipalit ang mga Pixie Lights. Nakapalit ko dito ah. So, kauban na, daraon na nasa mong likod. Di-try na mo rin. Photography, let's go. Improve na yung gamay itong night photography by Muna yung purpose ako anong ipalit ako siya. Ano, dagan ni kayo pag namunit ko diri ano. Yan, di ba? Dagan ni kayo. Kaya pag photography. Nawala lang yung mga classmates, boy. Ay, tura di sila dito. Tingot ako. Boy, may attraction kayo mga amigo diri ako. Maragbuang. Tara, mag-ibuhat sa'yo. Maragbuang, boy. Ay, mo dyan yung kalagutan, boy. Kay suka-suka na itong mga ano, kato sa school vlogs na ko kayo. Signature na po ng buang. Video na po ni. Video na po ni. Di ba yung video gibuhat ba? Ako dito pang international. Ano mga Ilong. Madulong ilong. Dito ato kay na ako mga amigo dito ba kay lain kini magbulag ko. Lain kayo nagigulag ko nila no. Kasi yung pagbulag-bulag, yung sakit na pagbulag-bulag. Bago nagulan na boy. Nagulan na. Diligan po nila pag-auson dito si Pampo. Yata yung huli na boy. Balang. Okay, magawas boy. Bukan eh. Siguro yaw-yaw. Yaw-yaw. Mag-yaw-yaw siya. Yaw-yaw. Sa dari ano. Hello, watch out mga ilong. Hoy, boy. Dali ka. Boy. Nade mo dari yan ay. Kapon ra ka dari. Asa lagi kan? Karon na yung dara dire. Na, manglibre na daw siya daw. Kaya naguna siya dali agad to. Tika-tik eh. Dali na, let's go. Oh. Init pa kayong mani oh. Init pa kayo. Tara, ngaon ta. Ibarat. Ato dayon. Sabay dayon. Dali ba ako ang gisi ay. Pili na ka muli bay. Tro. Talaga naman. Dara. Mane siya bay. Pag makita daw ka ni Josh, muli na daw siya. Moingon. Ngi.
Mango angin siya. Bay, ni taligsik na pud bay. Taligsik na pud. Picture sila daw, picture daw. Dili na, taligsik na. Bay, bala ko. Ha? Wala, Roy. Yung mo, sabay rata niya. Abos sa the main. Hi, madam. Hi, sir. Hi, sir. Ay! Guwapo naman kayo ba? Asa man mo ang baby? Ang... Ay, regards daw. Ay, Oh? silid ba? Hi, Josh! Sige! Sige, Jun! Tawag ka ni Rhea. Mag-picture daw mo. Mag-picture daw mo. Dali! Dali, dali. Tawag ka ba? Tawag ka. Mag-picture mo? Ha? Alo, oh! Patay dito! Ayun. Mo na nito nilikay sa mo, ah. Picture lang mo. Ayaw, ayaw. Picture Mo lang nito mo. nilikay, oh. Mo nito nilikay. Picture lang mo daw, picture lang. Ayaw, ayaw, God. Ayaw po magsugod ani, oy. Si Bambo ang giulatan niyo, runsa man. Ibang uli na lang niya, eh. Dugaya. Dugay, magsugod ba, eh. Daga na kay tao, nagulat, Ria ba? Sige, na. Sabi, gusto niya isaw. Ha? Bambo. Nanay nag-emote na Ria, okay. Wala pa daw si Bambo daw. Kaganiya pa siya Ria, mga alas 3 sa ano, hapon. Si Joe Bay. Ang camp kay Isog na, ang camp Kawayan, wala pa. Oh, unsa pa rin muras Ria? Alas 5 pa yun. Alas 5. Alin Ria? Alas 5 pa, alas 5. Nakita Ria kay kanang memories nega. Memories dito. Dapat appreciate yun ninyo ni siya. Amo na doon sige buhat nila dira sa stage nila ngayon. Igawas ko na si Mambo Rabe. Gaya mo gawas ano oy. Samo kay ba? Kawayan. Ha? Kawayan. Bugay kayo magawas ng Kawayan ba? Ayaw, gipamuto naman ang kawayan dito sa Dalia. Wala kawayan dito sa Dalia ba eh. Padala ko rin diriya sa stage. Okay, sugod ba eh. Ang gibutan ko nila dito ano, katang gipost nila sa Facebook kay alas 6. Alas 6 daw sa ano. Kay Kuan. Picture sa may ba eh. Ay, picture mo ba? Nga na siya kapag gagnaw. Picture mo ba eh. Grabe makapanogo no, pinaptik lang yun ba. Kaya po sa ang camp kay Isog. Mangita tag mga vlogger diri ba sila po yung mga vlogger diri karon ba no? Magdugay. Sabay isa pa. Okay na, plan. Kampanya pa na. Mo na kay Mamiya. Ay, Sa makita ka na kaglain, Mia. kita na kay gwapo. Italigsik na pod bay, awar, italigsik na pod ni bay. Naguta eh. Doon mo sama doon mo sama. Wala namin dinara ka dre. Nagura ko. Sa unra support. Tanong lang. Ha? Nagulat ko.